Gipangdunolan og cash, bugas ug dilata sa gobyerno ang mga bag-ong surrender nga mga miyembro sa Communist Terrorist Group nga NPA sa Surigao del Sur. Ang turnover gihimo sa PU Multipurpose Hall sa Tandag City, Surigao del Sur dili pa lamang dugay nga gipanguluhan mismo ni Governor Alexander Pimentel nga nagsilbi usab nga PPOC chairman. Gipakita ato sa programa ang mga high-powered firearms nga gipang surrender sa mga kanhi rebelde. Ang seremonya gitambungan nila Brigadier General Francisco Lorenzo Jr., ang commander sa 401st Brigade, kauban sila Brigadier General Arsenio Sadural, ang commander sa 901st Brigade Philippine Army, o Police Brigadier General Kirby John Craft, ang Regional Director sa Police Regional Office 13. Mismong ang Provincial Enhanced Comprehensive Local Integration Program kung ICLIP ang nagproseso sa assistance sa mga kanhi rebelde. Former rebels embrace transformation journey in Surigao del Sur ang tema sa programa nga nagtinguhang suportahan ang mga kanhi rebelde nga may suporta na karon sa gobyerno.